magpuyo mo o bisan asa nga lugar, so pili agi nga inyong balay nga inyong gipuy-an kay ang atbang kay naitindahan kay para kung mahutdan mo dali ra kayo mo makapangutang. So nara ko kaya ani piligawas na po. Piligawas. Chilas sa silas. Sara mali ang balay dayon ang atbang dayon kay tindahan. Welcome to MC Ang TV. Hello mga higala! Ako ay si Maria. For today's video is I will pay my credit bill on the store. Say credit uy utang. So for today's video mga higala, kay sweldo man unya basta sweldo kay ting bayad o utang. So magbayad jud ta og utang mga higala kay para sa sunod pautangon na sa tag-utro sa atong giutangan. So mas maayo gud ng good fair ta kay para pautangon na sa tag-utro. So, karon mga higala, kay sweldo man lagi, so akong bayaran ang utang dito sa tindahan. Para na po sunod kung mahutdan na sa tagwarta, pautangon na sa ta. So, mga higala, tara na, magbayad na ko og utang. So, na ako'y 500 pesos kaya akong ibayad sa utang. Pero wala ko kabalo kung taas na ba akong listahan dito. Basin kulang ra ning inyong 500. So, tana, magbayad na ta. So, tips mga higala, kung magpuyo gani mo, magpuyo mo o bisan asa nga lugar, so pili agi na ninyong balay nga inyong gipuy-an kay ang atbang kay naitindahan kay para kung mahutdan mo dali ra kayo mo makapangutang. So nara paryaan ni gawas na po. Gawas. Chilas sa silas. Sara mali ang balay dayon ang atbang dayon kay tindahan. So, ibasa yun na kay mangutang. Ubus ayaw kay magbayad tag utang. Nanamong gate ng atbang kay tindahan. Ay ba kay magbayad tag utang. Ay napakubos kay magbayad tag utang. Wala akong utang di kanante. Aba kay basin taas na natong listahan sa tong utang. Ay dong ba kay kay magbayad tag utang pasta para pa utangon ta utang. Sila nagati. Bayad lagi tag utang kay para pa utangon tag utro ikaw ha. Gayad bang to. Kami kaya ning longganisa ti ay. Dili siya madugmok bisan tubig ra iluto. Lagi magbayad sa tag-utang. Oh, it's cool. Dali na ang longganisa oy. Utang ka otro dong. Ay balik ka. Listahan sa utang. Napay sukli. Tana. Balik na ka. So mga higalan no, so humanan ako ubayad sa akong utang. So nagtuog ko nga dako kay kog utang kay akong mga anak ra akong bana ang mangutang dito kay kung wala ko kwarta ako ra man silang pautangon. So listahan sa akong listahan sa utang para ko listahan sa akong utang. So gamay-gamay ra no, mga kuan 293. So kani nga utang is mga isa ka semana ni siya nga utang. Dayon
Ang nadako ani is katong longganisa nga lami kay siya nga longganisa. So mo na nga kung maayo gali ta mo bayad, mangutang tag utro pa utangon jud ta og utro kay maayo man ta mo bayad. So sa mga palautang din ha no, kung mangutang gani mo so dapat bayaran ninyo nga dili na ang inyong giutangan maoy maningil. So dapat kamo na gid ang moadto dito sa tindahan para magbayad, dili kay ang tag-iya pa sa tindahan mo imadto sa inyong balay manuktok para maningil. So mao na sila mga higala no nga kung naatay utang angay na tong bayaran, dili na to kalimtan ha, kay para sa sunod kung kita na po'y magipit mangutang ta pautangon jud ta. So paano to mga higala, daghang salamat, bye.